Guys, welcome to my channel. Ikaw like kuha dito, mang. Lada dito sa kinan. Kasi maharal at si point ba? Di man good sa close band, sir. Mulba ko ng pedika ba? Wala, sirado, kaya di kinatagdon. Utod ay. Na. Ha? Ito na lang, ito na lang mo? Bang ka, mang? Gulay ko ano. Ilang ako na lang, pero madilis na lang. Makusas na lang ito. Gulay. Ikaw, sir. Nabigyan tayo. Balik siguro ko mga Lunes. Or ano, mga Wednesday. Time ko, sir. Busy, mga kagot. Kabisi na din mo ba? Stress mo din dagang sa bukon. O pa di mabalik si Kon? Busing. Wala, hindi ko balik. Hindi lang ko ito. Kasi break mo nga. O, tawagin. Ako naman lang ba siya? Ay, lisod lagi po ng biyahe, no? Panunta ba ka nang I-try lang daw. kaya ba? Umusukol. Wala naman po ang Ito gano'n. na lang man, ingon na nga, birthday sa, ano yun, relative, sa ano. Ang birthday, manggod ni Sir nga. Ang birthday, Sir nga. Sa tira ni Angel, eh. Kung karne, siguro na, narangan, pero luto naman na, kakaon na. Wala naman ako. Tanawan lang, musukol siya to. Sabi na lang pala. Skeleton. Ano sa? Kung si magudang Ben, Ano ba sa unsay? dapat 9:30, maka-loadan ng tao. Hindi namatay mo dugana, 3 minutos. 15 naman na. Ito? Grabe, panahon ko na, Sir. Buruto man. Kung hindi ka bundugan, kung kailangan ko kayo. Motor ba? Hindi lang, baka magsuka ka pang magpili ko dito sa mga. Karga mo, masusahag ko. Wala talaga ni. At nga niya, 8:30, luto na daw. Ako na 8:30. Mga pag ito pa luto ako. Luma! Asa ang ilo? Kay di man manubag. Angel ba? Sa Angel. Ipadool kay Angel. Ikatay sa Angel, mabe. Kaya importante kayo. Yatay sa Angel ay. Yatay sa Angel ay, Ben. Ano ba na, Litson Lai? Ano po na, Litson? Hindi ko mati. Ben! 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 Nasi Sir Tumi ba? Nasi ni si Sir. Ibatong na lang gabi sa dibog ang Litson. Tagalan daw kanya ang kuhaan. Sohol. Pinapahilot pa siya. Ano ako lang isa. Kaya daw isa ba? ipadool rin, Mang. Kauban. Ano na, yung padala daw lamang loob daw. Naluto naman na, di man na sila makuhaan. Sugat. Ah. Halimbawa kung harangon. Ah. Oh, eto na yung tama. Pagdali, sir. Kaya nagdali, di. Kay... Kuwan lang. Di ko sayang ipahilot. Yan. Di ko sayang ipahilot ba? Dili siya magpahul ba? Di kaya nagdali siya. Ah, nagdali-dali. Tingnan
na daw kagi sir, maharang sugaton mo. Hindi sa kalusot ba? Padala ang cellphone, ma'am, para mainitawag, ma'am. Wala. Kitawagan. Cellphone, sir. Uban na, bumbal, aron dili marang. Uban ka, aron dili marang. Ah, nakalakaw? Sa buman? Eh. Asa mo? Kita kong birthday sir. Kalimot. Uban nyo? Oh, chicken one? Asa mo na, brother? Asa na ka, ma? Iya ito. Asa ka? Ikaw ba mo? Yaya nila, oy. Ah, hindi ako kaligo, sir. Kinahilot man. Nga. Dapat pag-ina na diyan, nakakao ba ni mo? Sabi panot mo sir eh. Hindi ka nagkao ba ni mo diyan? Biyahe na lang daw Angel sir. Isa, nag-istorya mo na. Kasi sa sabi ng ano eh. Labo, no? Isa, nag-istorya Mga mo na. kuhan. Ay, Isa, sigwita. nag-istoryahan? Kami na lang. Karne ni Omo. Presyong dito ano, para mabintan, birthday na ko. Pinagagamay. Tatay ko pa rin. Sigwinta na biya ka sir. Salamat ang kita sir no. Kita sigwinta sir. Tumaas ako. Tatay ko pa rin. Hindi siguro, tatay ko. Tagpo Hindi na sila yun. mag-itson, birthday na. Oh, yeah, birthday. Ako sidag po. Mo mo lang babuya mo ha. Isa man, sir. Sir, ba't mo sapa? Ba't mo sapa ulit? Hindi mo dalon? Hindi mo dalon yan? Oh, luto na. Kumaw sa dagalit. Mga alamang loob daw. May laman nagnaiharang man kay manghunong mo na. Ito galit daw niya, mahal pa siya. Kaya mahal daw, ngayon may itong tao, no? Una pa sa sila. Yan dagan ba gyud? Naya. Hinaw ito kayo. Abot to dire alas 11. Uy! Tingnan mo. Alas 20 na dapat ito. Mas libi na nandito, sir. Wala ko ay. Quarter pa. Ito na nagtingog siya. Dire oh. Wala si Kuan, wala si mga taon. Ah, dire. Kana? Angel, maligi ka na ba? Angel. Nabugay ba, madam? Oh.
May nagkabalo ka man tayo bang no? Buto naman daw. Ano, yung pedicab niya, gulo. Ano, gulo yung pedicab. Busy ganit sila tanan, mga busy. Kaya ganit sa nakuha. Oh. Oh. Ay, bali lagi ko ano. Ha? Bali lagi ko. Mabado yun. Hatod man. Wala ko lagi pamitan. Asas lamang. Sa sopa. Ah, kalit-kalit. Yan, bagay ko number ni mo dyan, be. Yes, Jen, bagay ko number niya, cellphone. Ah, sige. Padulog na. Lamang loob. Yan na yung baboy. Unsay baligya ang? Baligyan na yung baboy. Ni mama? Ah. Ligo-ligo sa nagsapa. Yan guys, please subscribe, like and share po. Please subscribe po, subscribe na mo. Ayos lang. Ako lang to. Ayan ba yan? Kabot man ka no? Pwede na. Huwag labi na sisar. Kabot ka? Bye. Okay. Tawagan ako ng tawagan ko din ang bukas niya.
para sa ilang research nila. Wala naman ako kung ano yung research nila ng mga bata. Hirap na siguro tanaw na ko. Sayaw daw, unsa ang pagsayaw? Daw. Unsa ang pagsayaw? Ida sayaw daw. Ako di kay di ko makita na. Ida. Ah. Sayaw na. Ako na cellphone, Mang. Ha? Ha?
ka na birthday. Nanilang ka na, Sinsen? Bukod pinikat siya? Nasa ikaw ban, ina? Dano, cellphone, kaya basta tawagan ko nga, harap. Wala mo ko number ko niya? Eh, kung number dahil? Unsa mo kalambat to gapon? Unsa mo kalambat to? Adanay? 45. Ito. 20. Zero. Ha? Wala na, kasi magpun. Pagpili mo ba? Ito. 20. Ito 20? Wala na. 0945 ito. 20. Ha? 0945 ito. 20. Tawagan eh. Tawagan.
restaurant ka man. Asa? Mabinig. Ilista na ko na ka na receive call. Ha? I-off na namin. Urot ako.